Hello, hello. Magluto ko karon ng paksiw na sardines. Isda. Earrings. Itong earrings kay tangan ganun asen kung sa tagkuan lamas tangan lamas layer by layer. Arrange na food. This is sardines. Ano among sudan diri? Dapita. Sardines. Good, hindi ko suka. Sibuyas bombay. Bukas natin. Ulit na ito na yung lamas. Nasa na itong asin. Para gamay lang toyo. Suka. Na to o Vegeta. Gamay lang gamay. Pampalasa lang gamay. Na. Yaw na nato ang stove. Ito na itong tubig nga 1 cup para malambot. Okay, we will wait until cook. Bukal na tangan din na to oil kamay lang. Paminta, black pepper. Okay. Isang atong pabuto na hangtod mahubas. Kung ibutang atong fire sa low medium heat.
pan. Ito na ito mahubas. Check na ito i-check. Ito i-check. Wow. Wow, wow, wow. Panhabas. Pan ulit. Ito sa Hobson. Masubos na. Ito na butangan. Oh, wow. Para mamamit tayo. Okay. Nani? Na, ito. Put in a low heat na. Low heat. Nani. Mas makaayot. Umot na. Ang adobong sardines. Pwede yung probason para malamig ko dyan. Thank you for watching. Thank you mga friends.